silan yun, oy. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Inana ba na mo kamta mga uyon? Masudun ta ang katahuman ning kalibutan. Uy, ano din mo sayaw di ay? Ako manitiyan hidayan-dayan sa nahigmata nga kalangkaman. Nga nanangawi ning kabukiran. Ug magpandulong sa pagsalop sa kahaponon. Ug sa dugang nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makay tatay nga wa katagay ay nangalaay. 1, 2, 3! O kinabuhi yugyug kundi namugahi, og imong litkon muhuyos pa man hinuon. Way kinutuban, way hunong ang iyang gidulngan. Sabay-sabay! Ay-ay-ay, ay-ay-ay, nganong sakiton man. Nalalingawan ni tatay. Taray! Oscar! Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masuduta ang katahuman ning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Wow! Nga nanangawi ning kabukiran. Ug magpadulong sa pagsalop sa kahaponon. Come on! Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makay nanay nga nakatagay ay nangalipay. 1, 2, 3, go! O kinabuhi yugyug kundi namugahi, og imong pugsyon muhuyos pa man hinuon. Way kinutupan, way hunong ang iyang gidulngan. Ay-ay-ay, ay-ay-ay, nganong sakiton man. One more time! O kinabuhi yugyug kundi namugahi,